So tay, pohon, mabalik ko diri pohon na. Hmm. Sa imo na ko iasa tanan kitang migo ha. Oh, Oh. may karabaw ko, may laro ko, kumpleto gamit, sprayer. Matats. Muadto mi ni kuya dito siyang farm niya, siyang uma. Unsay tanom dito no? Unsay tanom dito? Unsay na dito? Sinigrain, radish. Siligren radish. Okay. Na, Atong suriyon matats kay basig pohon kaloy anta pwede ta magfinance. Gamay ra kwarta matats. So muna na matats no, ako na nang gibalikan ng lugar diha kay dugan ako nagplano nga magfinance ko diha matats. Kay naa magoy tulo ka tanom diha nga pwede nimo i-finance. Dili lang kay tulo matats, daghan jud na no. So naay talong diha, kamatis, radish o ginatawag na broccoli. So magpili lang ka kung asa imong gusto. Pero dili na sila pareha og presyo or parehag starting, iba-iba jud sila. So isa pa na mga tats kanang naabot ko diri no, kay sudlan ko ni. Kay gamay ra starting mga tats, kaya ra sa bulsa. Kay radish mo guning nasa kulikod. Abi man og pitsay ni no. Mura pa day sa pitsay day no. dili, radish na. Ah, radish day na. Morning ko ba nyo? Oh. Ibot ko ha. Oh, sige. Sampol. Ay gibot ba na? Gibot. Ay ita sayang. Ay ita. Di, video. Oh. Ah, matats. Giibot. Kasayang pud. Ako na ning kilawon no kay narpo. Tama na. Ganda. Tama na, ayo. Ayo. Tama na. Halimbawa, Oh, lagi. Sayang. Matats. Kaya, Oh, tuon ako to. Oo. Ayun na pagibda kay matagbot agibot. Oh. Matats. ganda rin. So, ikaduha na akong balik din no kay nagsaad maguko sila nga pohon kaluyan ko. Magpinasta. Gamay ra nga area matas kana nasa akong likod. Kana bakante diya, kana may ako sudlan. Padung na dito sa ubos. So, okay na si tatay. Kalabasa na. Oh, ayo putla ha, iputla kay bisig sayang. Ay, very good. Oh, automatic. Mo di ay. Okay. Umali ako sekreto. Okay. Mga tats, kung unsa man ang tanom dire, iba-iba presyo no. I mean kanang starting ba. Mas mahal siguro ang sili labuyo, mas barato daw ni. So diri ko sakay. So giisa-isa jud kog pasabot ni tatay mga tats kung unsa ang among himuon or patakaran. Mga tats, ato Adidas. Magka-damage na. Joke lang mga tats. Ganahan kay ko ning mga tats kay bata pa ko, hilig na ko garden. So kana among giduol mga tats, sili labuyo daw na siya og bag-o po ng tanom. So wala pa daw na abono. Ako pong gipungutan na nganong naay sulupin ang iyang tubag para daw safety og limpyo. Abi na kog ibdon ang kalabasa mga tats kay matagbot ang bitbit. Kini siya, sili labuyo ni siya. Sila ang nagtanom ani mga tats bago ibalhin no. Katong radish nga akong ipinans, paliton daw ang liso ato para itanom. So ingana pagpasabot itatay sa kwa, iba-iba jud ay pagdiskarte ana. So tay, pohon, balik ko diri pohon na. Sa imo na ko iasa tanan kitang migo ha. Oh, Oh. may karabaw ko, may laro ko, kumpleto gamit, sprayer. Pakita ka sprayer. Malingaw taning tatay eh. Oh, lagi tay. Mo na ang gamiton na to sa pag-abono-abono tay. Ah, kompleto sa matas na sa mga gamit. Puller ko. Oh. Dagan ko. Oh, automatic. Wala natin problema ni tay. So matats, mo lang tumatats so magpasalamat namin tatay. Tay, salamat tatay. Okay, thank you. Kita-kits na lang tumatats pohon sa itong mga plano. Ha? Thanks.